Mga kaigsunan o mga kaigalaan, kumusta o maayong hapon kaninyong tanan. Ana sab kining tulumanon sa PBCM, mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gikan sa pagtulunan. Busa nining tungura, inyo na sab akong mabati nga inyong higala nga makikuban kaninyo nining panahon na karon kung nining kayo na nga kapunon kini si Brother Aquilino Valencia. Matod kanunay sa lunsay nga kamaturan, ginamit ko ang Biblia ug uban usab sa mga referensya nga dili supak sa kasulatan. Ug gipanginaot nako nga isunod ninyo ang akong pagpamatuod nga pinaagi niini aron inyo masabtan ang lunsay nga kamatuoran. O kumusta na lang sa tanan, labi na nag-view karon sa FB, sa Facebook live kini, o sa tanan usab nga nagapamati sa radio, sa mga radio nga inyo akong sundon sa matag Domingo. O nining tungora mga higala ug mga kaigsunan, ako gyapong hisgutan ang pagpamatuod ni adtong nanglabay mga Domingo. Naghisgot man kita may tungod anang relihiyon kay doon na magwitaw o doon ay may nagasunod o nagapamati kung sa kahulugan sa relihiyon. Kanang relihiyon sa ako nang napatinaw, mao kana ang pagpabalik ngadto sa Dios. Kay ang tao God matud pa sa Biblia nagkalayo na nagkabulag. Sumala sa atong nabasa sa Isaiah 59:2 hangtod sa 4. Busa mo kanay kahubaran sa relihiyon nga pagpabalik nga gipamatud-on usab ni Apostol Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 hangtod sa mabasa nato sa 21 mga higala nga muna ang pagpamatuod ni Apostol Pablo sa ilang panahon nga kinahanglan nga mubalik ang tao ngadto sa Dios kay mao kana ang ilang mga pagpamatuod. Busa akong gihatag ang pagulagway hangtod nga ang kahulugan, kahubaran sa maong pagpabalik kinahanglan nga dili ka mahugawan sa kalibutan ug ang kanang hugaw sa kalibutan unod-nun sa ato nang napasusi mao kanang hudya ka bakat ang tanang kalingawan muna nga kung naa ka na dili ka makaambit o makadawat anang gingharian ug kanang gingharian sa gipasabot sa mga ni Kristo uban sa iyang mga tinunan mao kana ang pulong sa Dios. Kaya sinambingay ka ng pagkasulti, mao kana ang relihiyon. Busa nini tungura dili pa lang dugay nga naay nag-text sa ako nga ako daw kuno gabangkaruta na kay wala na ko na matubag ang iyang pangutana mahitungod ni adtong bin o sa ngipon. Kini ba si Yunirki Amergarbo? Ako untang ipadayon ninyo mga higala ang pagpasabot nako mahitungod adtong pulong nga gisambingay ni Kristo gingharian sa Dios. Unya nakuptan ka na sa mga tinunan tungod kay si Hesukristo mao may nagkupot anang maong mga butang. Busa iyahang gihatag ngadto sa iyahang mga alagad ng mga apostoles. Busa ug dili lang ko putdan sa oras, ako ipadayon gyapon ang pagpasabot nato may tungod anang pulong nga diin dito sa atong Ginoong Kristo nga naa sa iyang mga kamot, pero siya raman ang atong Ginoong Kristo nag-ingon nga kuhaon ang mga butang nga naa diha sa atong Ginoong Kristo nga mao kana ang pulong sa Dios sa pagpasabot na sa katin-awan gikan sa amahan. Mateo 11:27 gihatag nato siyang anak ang tanang butang, busa ang kanang tanang butang na natugyan sa iyang anak. Kung basahon nimo ang Mateo 28:18, ang kagahom sa langit ug sa yuta, busa kanang kagahom sa langit ug sa yuta mao kadtong mga pulong nga nakuptan ni Kristo. Pero naman ang kanang mga butanga sa ato nang napatin-aw pagakuhaon sa laing malaban nga mong Espiritu Santo. Ato na nang natun-an adtong miaging Domingo, Juan 16 bersikulo 13 hangtod sa 15 nga atong pagbasa. Kay kanang kong mga butanga ug dili pa na lugar ipadala ka ng laing manalaban, dili pa na lugar makuha. Pero kay matudligis atong Ginoong Hesukristo nga
Yang gisgutan sa Juan Kapitulo 16, versikulo 7 hangtod sa 10 ang atong pagbasa, kung matrisi 15, atong balikon sa pagbasa mga higala ug mga kaigsuonan. Kaya aron maayo ang atong pagpamati ba, kaya nagasunod man mo ni ining maong tulumanon, pusa akong pamatud-an na kanang mga butanga diha sa atong Ginoong Hesukristo, wala na diha kaniya. Basahon ko, ingingon. Ngani sugilan ko kamo sa tinuod nga maalang kaninyong mopahawa ako. Si Kristo kini ang nagbayad. Kaya kung dili ako mopahawa, ang malalaban dili mo anak kaninyo. Apan kung mopahawa ako, siya akong ipadala kaninyo. Ug inig-abot na niya, mo kanang referado kana sa Espiritu Santo. Kaya matod pa niya sa versikulo 8. Ug inig-abot na niya, yang pailon ang kalibutan may tungod sa sala o sa pagkamatarong ug sa hukom. May tungod sa sala kay sila wala man mosalig kanako. May tungod sa pagkamatarong, versikulo 10. Kaya kung maatuman sa man ug dili na kamo makakita kanako. Mo ni ang hinungdan nga dili na magpakita ang atong Ginoong Kristo tungod ni anang laing manlalaban. Kung kanang laing manlalaban, kung masahon nimo sa Juan Kapitulo 14, versikulo 15-16, 26, nga kung higugma kamo kanako inyong pagatumanon ang kumasugok ay kung ato sa man ug mga may aron kamo pagkatagan ug laing manlaban nga magiguban kanyo hangtod sa kanturan. 26. Sa versikulo 26 ang atong pagbasa, apan ang malalaban ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan ipadala sa man, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang mga butang o magapahinumdum kanyo sa tanang nga akong gikasulti kaninyo. Pusa kanang laing malalaban, kung maanin na matud pa ni Kristo, dili na kamo makakita kanako. Unya kay ang laing man malalaban nga iyang ipadala, mo hinungdan nga di magpakita nga atong Ginoong Kristo, mo nay usa sa dako kayong butang nga wala lugar masayri sa kadaghanan, labi na ining usa ka nagpatuo nga siya may hibang kaagan sa kasulatan, pero munay giingon hungaw pa sa tanang hungaw. Ha? Kaya sa versikulo 13 sa kapitulo 16 sa Juan, kung imo ning basahon nato sa 15, inikabot sa Espiritu sa kamaturan, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibok nga kamaturan. Kasi dili magasulti siyang kanunong pagbulutan, hinuno ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti ko nga mga butang umalabot, iyang itug-an kaninyo. Siya magapasinungog kanako, referado kana sa laing malaban ng Espiritu Santo, balikon ko pagbasa sa 14. Siya magapasinungog kanako, kay siya magakuha man sa mga butang ani kanako, iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanan nga ginahuptan sa mahan, motong 11:27 sa Mateo. Nga nitugyan sa iyang anak, gikan sa mahan. Balikon ko pagbasa, ang tanan ginahuptan sa mahan, kini ako, mauman gani nga gingon ko, nga siya, referado kana sa laing manlaban, magakuha sa mga butang ani kanako, ug yang igasugilon kini kaninyo. Pusa, ang hinungdan nga dili na magpakita nga atong Ginoong Hesukristo, tungod anang mga butang nga gikuha sa laing manlaban nga mong Espiritu Santo, bisan tuo dili mo mutuo sa katumanan sa among magtutudlo. Kana na lang. Ang buot kipasabot nga ang mga butang diha ni Kristo nga gikan samahan nga gitugyan diha sa iyang anak, kuhaon sa laing malaban nga mong Espiritu Santo, bisan pa dili pa mutuo si Yerke sa akong magtutudlo. Ha? Pero niya, ikaw kung nagpatuo ka manggod nga maayo kang laki sa kasulatan, may kang laki sa imuhang pagtuo nga nahibaw ka. Higala o mga mahal nga tigpaminawan nga sunod karon niining maong tulumanon. Labi na karon nga si Juan Salira diha sa Clarin Bohol. Nagsunod man karon kanunay. Higala dunay branch diha sa Bohol. Pamati lang sa alas 11 hangtod sa alas 12:15 sila si Brother Cesar Patio ang nagwali ni anak. Sila si Brother Samuel, Brother Bobot Panta ug si Brother Dennis Gonzales. Pamatia kay ila ra nang i-broadcast sa sunod Domingo ang kanang branch diha sa Clarin Bohol. Naa diha si Brother Juan Salira nga sa Clarin Bohol. Ilang i-broadcast kana ang branch diha sa Bohol. Sila pamatiaon niya sa sunod Domingo. Busa kining nagpatuo ba nga si Yerke Amir Gargo, matod pa niya siyang hangtis karon, ang oras nga iyang kuan diri sa kanako dinhi na sa mga alauna. Ha?
ingon siya pag text dre. Ingon, Domingo na po Aquilino. Hinaot Aquilino nga imo nang tubagon ang imong botbot. May tungod ni Tomas ug biyen usay ngipon. Panalipdi ang imong botbot nga akong gibuking. Gikataw-an ka sa mga kauban ako dire sa amo kay nahuman na lang imong programa wa jud ka motubag. Matud pa niya. Paabot lang kay hugton ko ni pagbasa ni imong kuan. Nasundan gingon good AM amigo. Aha. Ingon ni nagpasabot ba ang Aquilino nga nagpangkaruta ka na sa mga katarungan kung unsa uni mo pagtubag? Mayong dili ka na muhisgot sa kahimtang ni Ben o sa ngipon ug Tomas nga ingon inyong mini nga Dios. Di mo na paabot ta. Kanang paghisgot nako Ben o sa ngipon tungod atong sulti ni Florencio Batoy. Aron ka masayod ha, masayod ka. Dili man in town si Master ang naghisgot nga nag-ingon siya mao si Ben o sa ngipon. Pamati ha, pamati. Wala siya mag-ingon nga siya si Ben o sa ngipon. Si Florencio Batoy, siya mao ang nagsulti. Nganong nahibaw man si Florencio Batoy nga si Master o si Ben o sa ngipon, maura to siya. Kaysa pag-upkain, anang panahon na nga diin sila nagkakuyog, adtong mga tuig, diin sila nagkuyog-kuyog to siya, mag-uban-uban to si Ben o sa ngipon ni Florencio Batoy. Kay naaman to siya nagpuyo sa ilang balay, kato si Ben o sa ngipon. O maghigda si Ben o sa ngipon, magtupad na sila, maghigda. Naiusap kay kayo ni anak nga gikomedyahan si Florencio Batoy ni Ben o sa ngipon. Pagmata niya sa pagkabuntag, natingala siya kay ang iyang higihigdaan dunay bitin nga dako nga iya nga gitapad sa iyang paghigda, nakurat og midagan og nahadlok kay si Florencio Batoy. Perti niyang lisanga. Gani nagkalalis man suma sa iyang saysay lugar kanamo ni Florencio Batoy. Naglalis man gani to sila. Kay lagi nahadlok ligi anang bitin nga gitapad nga dako kayo diha sa iyang kiliran. Ni anang tungora, niabot ang panahon, hantod nagkabulag sila, wala na sila magkita, hantod nakadungog si Florencio Batoy, uban siyang mga ginikanan, nga dunay pundok din sa San Remigio, Cebu, sa Northern Cebu, sa gitawag og San Miguel. Karon, sa diha na nga dito siya, ni kana may pundok nga gidala ni Papa Sabas Romero, ilang tawag Papa Sabas Romero, dito siya dugay-dugay sila gyapon diha nga na hiusa sa pagtulunan nga gitawag og San Miguel. Hangtod ing-abot ang panahon nga kini si Chupilo Sibilia, usa kini ka chapter president, nagmisyon din na sa San Miguel o gimisyonan na si Papa Sabas Papa Romero Sabas Romero. Hangtod nakadungog ka na sila si Florencio Batoy, hangtod nga nakaabot siya dito sa PBC compound. Yan ang panahon nga nag-isgutan na lang kini ha. Anong panahon na nag-ibanghilyo si Master kay pag-abot sa mga tao kun ana nag-prepare pagkahapon kay maminaw sa Ebanghelyo. Sa pag-abot na sa gayon nga nag-Ebanghelyo si Master, kana si Florencio Batoy naminaw. O si Florencio Batoy, wag yun na siya magdaho, kadtong Ben o sa ngipon, kinsa iyang gikakuyog-kuyog, pag-abot na ng panahon nga nag-Ebanghelyo si Master, aron ka masayod ha, pamati lang. Nagingon si Master sa iyang Ebanghelyo, sana ako'y kauban, diin, dugay-dugay na daw kuno sila wala makita pero niya intambong karon sa konferensya.
Matod pa ni Master, matod pa ni Florencio Batoy. Sa parting hadlok ka, ana. Parting hadlok, naghatag na lagsaysay si Master anong panahon na. Sa parting hadlok ka, ana. Ako pabitaw pataparan og dako kayong bitin. Parting dagana. Ingon na yun si Florencio Batoy. Uy, ang iyang kuyog nga mao si Ben Usangipon. Nganong iya man gisgutan ni Master? Kinsa man da lugar to si Ben Usangipon o si Master? Nga iya man gisulti ang nahitabo sa kaning panahon diin sila nagkakuyog. Mo nang iyahang ihuna-huna nga si Master o katong Ben Usangipon maura di ay to siya. Ni atong tuig diin sila kaniadto nga nagkakuyog. Muna ang hinungdan nga iyang gilauman nga kato si Ben Usangipon mao si Master kay gisaysay man ang hitabo sa ilang pagkakuyo pag kinuyugay atong panahon na. Muna ang kasaysayan. Muna nga namugna ang pagtulunan sa PBCM halang sa imong kasayuran. Dili lang ang unang mga tao nga iyang gimugna nga grupo tao to hinganlag Papa Pablo. O kato si Papa Pablo aron sa imong kasayuran. Yun ha, enmienda mangyud ka karon. Nahitabo nga namatay to siya. Sa wala pa to siya mamatay si Pablo alang sa imong kasayuran. Ha? Nag-ingon siya dito ni Tagliong. Nga panahon nga siya mamatay. Matod pa ni Pablo dito ni Tagliong. Siya, kung mamatay siya, ilubong siya nga magtindog. Ayaw siya ilubong nga maghigda. Munang kasaysayan lugar atong kantang ni itawag nilang Papa Pablo. Karon, sa diha, sa wala pa siya lugar mamatay, nag-ingon siya, kining manok nga akong ibilin, matod pa ni saysay ni Tagliong sa panahon na atong ni adto lugar si Cruz Bagaipo o ni Basyon Bagaipo, nag-ingon man ko ang kasaysayan, dunay gibilin si Pablo kay gisugo man to ni Master kato si Cruz Bagaipo o si Basyon Bagaipo nga adtuan na sa Tagliong. Ingna nga si Pablo ani ana. Karon kay ingon man si Tagliong og siya man mao. Siya mo ani kay may gibilin si Pablo, si Papa Pablo og manok nga gihigtan gani nagpula ang iyang tiil, gilasuhan. Ingon man si Papa Pablo, kung mabalik siya, kanang manok nga iyang gibilin, matod pa ni Papa Pablo, kung mabalik siya, ihawon yun na. Unya, lutoon. Unya, sa human nga ng maluto, muna iyang kanon, muna ilang kanon. Unya, ang tanan nga dili makaon, sunugon. O kanang kunong manok nga ilang gikaon, siya mubalik na. Mubalik na. Karon, giingnan man ni Tagliong nga sila si Cruz Bagaipo, si Basyon Bagaipo nga, o kung siya man mo, siya pa aniha kay mo na ikibilin. Pero nag-ingon si Papa Pablo na arbay pinuti nga gibilin. Kay kung dili na mubalik daw kuno ng manok sa gibutangan, kanang tawhana, patya, kana sila, patya. Kay mga impostor na nagpaka-Pablo nga dili tinon Pablo. Karon, balik sila si Basyon Bagaipo, si Cruz Bagaipo dito sa San Antonio. Gingnan nila si Master nga naaman na ikuno daw gibilin si Papa Pablo dito, Master. Isa, sige. Ato ta. Ato si Master dito. Karon pag-abot dito, ingon ni Master, asa man tong manok? Ha? Ihawa. Unya, luto kay atong ipaniod to. Tapos na, di na lang na to, tason ang istorya dito. Nag-istorya si Master, gikan ato humangkaon, hantod paghapon. Karon, kay pag-abot sa pagka-alasayas, kamamong panahon ng manugdong ng mga manok. Ingtog tugaw man tong manok nga ilang giihaw. Timan-an lang na ha. Kinsa man ito si Pablo. Nga kung mobalik siya ipakaon, ya ibalik man ang manok nga ilang gikaon. Sa to pa si Master mo si Pablo katong gitawag nila Papa Pablo. Silang tanan nanguyog paingon sa balangay sa San Antonio. Munang hinungdan nga naggrupo ang pagtulunan PBCM wala to. Pinagi ko sa lang katao, si Master, mao'y nagganoy kanila, kaya nasabot nila nga katudi ay Papa Pablo, mao si Master. Nga imbalik dito, kung aron lang mailhan nga siya si Papa Pablo, katong manok nga iyang gibilin, nga ilang gipaniod to, balik dito sa namutangan, busa sila ning luhor,
ngadto kang master atong panahon na. Muna usa kay gayon, muna usab kahintang ingon usab ni ana si Ben usay ngipon, dili na nahibaw-an oy. Di bisan kinsa ang nahibaw lang ni atong panahon na kadtong nagkuyog-kuyog ni Ben usay ngipon usa si Florencio Batoy. Muna ang kasaysayan nya mingon ka hinuon ako nga nabangkarutan ako. Wa gani ka motubag sa akong pangutana, asa mabasa. Hoy, Yunerke, asa mabasa nga si Adan o si Eva, 6,000 ang edad, asa mabasa sa Biblia. Nga 6,000 ang edad, hangtod kan, basahon ko. Yan ang imong mga text niya itong 2020. Napay mga pizza? Atong Pebrero 23, 2021. Alas 7:38 sa hapon, sa gabi. Ingon ka sa ang imong text ni, tinuod na maunay akong text nimo nga 6,000 anyos pahagikan kang Adan hangtod karon. Unya kun nimo ang 6,000 imong gidivide ang 3,991 imong ipahom-ahom ang iyang edad ni anang gisgutan nga 3,991 ang iyang lawas imong ipahom sa 6,000. Samantala ang Biblia nga ang edad ni Adan 930 inya imong punan di ba kulukoy kanda ka? Unya wa gani nimo na tubaga sa akong kwan. Paghiskot. Napagani imo hang giingon diri kanako nga gitext nga panahon ni Apostol Pablo dunay iyang gisaway. Dunay pundok nga nagdili sa pagpangasawa. Matod nimo sa imong mga text. Inya ingon gani, mag-research ka. Hangtod karon wa gani kay tubag-tubag. Imo pa kung ingon ko nabangkarutan ako. Ikaw mo nabangkarutan kay gipangutan ka. Unsang tekstuha sa Biblia nga dunay grupo sa panahon ni Apostol Pablo yang gisaway nga dili ipagminyo ang iyang mga membro. Wa gani ka mo text nako na ako mahinoy imong giingon na bangkarutan. Kulukoy kanda ko. Mamanggani nga gikuha na ko itong pinulungan ni Brother Eli Soriano samtang ang tao di ay gani makasabot sa institusyon sa private nga eskwelahan o ang institusyon sa gobyerno di gali di mo na masabtan ingnon kadayon ni Eli Soriano bogo gago na dito na ko gikuha nga ikaw bogo gago nga naman ay ang edad ni Adan 6,000 hangtod karon. Wa man na diha sa Biblia, di ba? Ingnon ti ka nagpuno-puno ka. Munang ingnon ti ka bogo, gago, kuanggolito kanda ko. Kulukoy kanda ko. Ingnon tagyo ka. Mo sa mga higala. Nganong nagasulti ko ni ining dapita. Nga iyon nga kuanggoling tawana. Iya man kong tiksan nga ni atong 2020 nga ako daw. Iyang buringo kung dako. Tanawa ron kuning tawhanang awag hinungdan. Ihanggi ko andre kanako nga ako daw. Buringo kung dako. Muna nga ako moingon gyud ko nimo. Kuangkol ka. Ngano man tungod kay nangingalan kanako nga buringog ko. Onya kumusunod-sunod ko sa sa Iglesia ni Cristo matud pa nimo. Ang akong utok, mugamay, utok na lang og tungaw. Unya, hangtod imo pag ikong gitiksan nga bahay pang iro nako. Na unsa man ako ibawas nimo? Ingnon ta gyud ka nga moingon gyud ko nimo. Kay ang Biblia god matud pa sa proverbio nga atong mabasa mga higala atong basahon ang gihisgutan nini. Proverbio Kapitulo 25, Kapitulo 26, ug ang versikulo 5. Giyon sa ang pagpadayag diri. Tubaga ang usa ka buang sumala siyang binuang. Tingali unya siya mahimong manggilamon sa iyang kaugalingon paghuna-huna. Ipagtubag man kuno ning taong buang-buang, di ba buang-buang ka? Nganong kaingon kung buang-buang ka? Ang Biblia nagtukan nga tubaga ang uskabuang sa iyang binuang. Asa man dapit nga ikaw nagbinuang. Iyaw mo na 6,000 lang edad ni Adan hangtod karon. Unya, namutana ko asa sa Biblia ang katong pundok nga gisaway ni Apostol Pablo.
nga nagdilis pa mga asawa hangtod karon wag gikay tubag-tubag. Unya ako kanon niya nagtubag. Busa ingon niya na mga higala ug mga kaigsuonan. Busa din hata. Naaya mga text karon no? Ha? Ang iya mga text mga higala matud pa niya dire oh. Unya rana bot-boton tubaga sa pagtarong kanang kaaging Tomas ug Ben sa ngipon. Ayaw ipasangil ni Florencio Batoy hanggaw ka. Ngano man? Si Florencio nagsulti ana dili si Master. Lukoy ka man tingali. Ha? Ngano di man ako tubagon ang gisaysay ni Florencio? Di man si Master din taon ang nagsulti ani. Nagpainomdom lang si Master. Alang sa imuhang pagkabugo. Nagpainomdom lang si Master kay pag-abot ni Florencio Batoy. Nag-ingon man si Master na ay iyang kauban. Wa manghingalan kinsang tawhana. Unya sa ila po nung pagdulog, pagmata ni Florencio Batoy, na ay bitin siya, butangan ko bitaw, bitin siyang hidaanan, perting lago, perting dagana, perting hadluka, muna isulti ni Master, natin sa man lugar to, ang nabutang. Nganong maginaan yung imong sinultihan, ayaw ipasangin ni Florencio Batoy, hanggaw ka. Ha? Ha? Ni apay bot-bot ni mo. 3,191 kalawas ang hanggaw. Ano waro? Patang gulukuya biya nimo. Hoy, nangugat ka, tinawagan ka nga si Ben o sa ngipon. Ikaw ba? Magkatawa malang ko nimo. Mahurot ang atong oras ang atong komentaryo nimo buanga ka. Si Ben o sa ngipon, aral lang sa imong kasayoran, ha? Ang nagpainomdom na adto ni Florencio Batoy, mao si Master. Unya kay nahibaw man si Florencio Batoy nga pagsulti ni Master nga naay siya kauban kani adto nga iyang gibutangan og bitin siyang kilit kinsa nagsulti si Master na dili na si Bino sa ngipon ang iyang ngalan Master Tomas D. Eugenio Sr. Gisabot ni Florencio Batoy nga kadto ang Bino sa ngipon nga iyang ikauban adtong mga tuig nga nanglabay din sila nagkakuyog gipahinumduman man ni Master si Florencio Batoy. Iyang gisabot ni Florencio nga kadto ang Bino sa ngipon maura ay si Master. Di mo masabot ni istorya ha? Nganong nag-ingon ko nga wanggol ka, bobo ka. Gipangutanan ka na nung imuhang gikuan rin ako. Tubaga ko no tong edad ni Adan. Tubaga ko no tong pundo nga gisaway ni Apostol Pablo nga dili magminyo. Tubaga. Wakay hanaw sa kasulatan buanga ka. Yan na ta mga igala bisa mag-text pa siya karon nato. Dili na kumutubang ani gawa sa laing mga panahon. Nagistot ko may tungod sa butang nga gikupdan sa atong Ginoong Hesukristo mao tong pulong nga giingon ni Apostol Pedro gani sa pagsulti kay giingnan man gud ni Kristo buot ba sab kamong mobiya kanako. Matud pa ni Apostol Pedro nag-ingon Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kang kinsa man kami moadto, ikaw mao ang may pulong may tungod sa kinabuhing dayon. Na ni Kristo ang pulong sa kinabuhing dayon na gipasabot ni Kristo sa sinambingay gingharian sa Dios. Muna nga dili nila makupta na, dili sila makasulod ni ana katong mga tao nga nagsunod sa pagtulon ni Kristo kung dili sila mobiya sa ilang mga bisyo. Kaya kung magpadayon ka sa bisyo, dili nyo na nimo mabatunan ka ng pulong sa Dios. Kaya ka ng pulong sa Dios, muna siya ang may butang nga makahatag nimo kaluwasan. Kay matud pa ni Kristo sa Mateo 4:4, kung balik ko na ito pagbasa, apang kami tubag siya nga nag-ingon, nasulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundi sa pulong magulagikan sa baba sa Dios. Ngano nga giana pagsulti ni Kristo? Nga tao mabuhi sa tinapay, ang tao mabuhi sa tinapay dili, ang tao mabuhi sa tinapay lamang kun dili sa matag pulong magulagikan sa baba sa Dios. Nay pulong, nay ang tinapay makabuhi. Pero napag ikabuhi sa tao mo ang pulong sa Dios. Ug kanang pulong nga ang ikagarantiya na gutom gubat ug balkian. Munang giingon sa Job kapitulo 5 ug ang bersikulo 20 nga matud pa sa Job kapitulo 5 ug bersikulo 20 nagingon, sa tinggutong magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayan ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Ang pulong gitawag og espada. Kaya
Nganong ang pulong gitawag og espada? Kay matud pa ni Apostol Pablo siyang pahayag sa Hebreos 4, Kapitulo 4, versikulo 12, gingon, kay ang pulong sa Dios buhi ug nagalyo kagamanan, labi pang mahit kay sa espada nga duay sulab. Ug modulog ngadto nga gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga tuyukan ug mutungkad sa mga nauna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang pulong sa Dios hait pa sa espada nga duay sulab. Gipakasama ang pulong ug espada. Mamanggani nga si Apostol Pablo nang imbitar. May tungod anang pulong nga ilahang nadawatan. Kay matud pa ni Apostol Pablo sa iyang basahon sa Efeso Kapitulo 6, versikulo 17, ug dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan, ug ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Busa kanang pulong sa Dios gitawag na siyang espada, hait pa sa espada nga duhay sulab. Muna nga kagarantiyan na gutom, gubat ug balatian. Ug kana siya kung madawatan na nimo kay doon na mong palabuton mga higala ug mga kagsunan nga dunay moabot nato nga dili nato masabtan nining dagan sa panahon kay gani kining karon nga atong atubang nga kining coronavirus disease usa lang ni ka mata nga nitapoy pero doon na pay pinaka worst gyud kanang kalisod sa atong kinabuhi mo nang ikatulong gubat sa kalibutan. Ipag-andam ta sa pulong sa Dios. Unya ka ng pulong sa Dios nga naa sa atong Ginoong Hesukristo. Matud pa ni Kristo kuhaon na gikan kaniya. Ang mukuha mao ang laing malalaban. Bisan dili pa mo mutuo nga ang katumanan sa Espiritu Santo mao si Divine Master Tomas Eugenio. Bisan di pa mo mutuo. Pero timan-an lang nimo nga naay butang ni Kristo kuhaon. Kaya ako naman ang gibasa-basa din sa Juan 16, versikulo 7 hangtod sa 10, 13 hangtod sa 15. Unya ka ng pulunga nga nakuptan sa itong Ginoong Hesukristo. Matud pa ni Kristo, siyang pagmahayag sa Mateo Kapitulo 21 ug ang versikulo 43, matud pa ni Kristo, pasasultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios mo ng pulong. Pagkakuhaon gikan kaninyo ug igahatag kadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga nini. Kuhaon man kuno ng mga pulong nga naa nila nga gitawag og gingharian. Ug asa man nang napita, naa sa usa ka nasod. Ug kanang nasura nga gipanutangan. May mga tao ug naa diha sa ang mukuha. Naa sa mga lugar napita, mga higala. May mga tagna sa Biblia alang sa kasayuran ninyo nga kamo karon nga nagasunod ug nagapamati sa atong pagpamatuod. Ug asan dapita mga higala, basahon ta ang mga tagna. May mga tagna alang sa dapit nga naa diha ang mukuha sa mga butang. Ang mukuha mao na ang laing malaban nga mong Espiritu Santo. Unya ka ng Espiritu Santo kanunay na kung ipasabot diha kaninyo, magbaton ka na og lawas ang Espiritu Santo. Sama ba ni Kristo ba? Na nagbaton si Kristo og lawas. So wala pa siya lugar gipanganak. Espiritu being pa si Kristo. Pero kay pagtagna sa mga propeta usana si Isaias ang nagtagna mahitungod ni Kristo. Adunay usa ka babae nga ulay, diha mataw ang usa ka bata. Unya ka na bata kung mataw na. Mao na pagangalan og Hesus. Busa sa pagkadako na kana siyang Hesus, mo na siya ang atong gituan si Kristo. May lawas na ang katong wala pa lugar siya ipanganak, espiritu pa siya og kahintang. Maingon usab diha dapit sa Espiritu Santo. Kanunay man ako ning gibasa. Kining Biblia nga kanang to the English Good News Bible. Kini gitawag ni siya young man. Gibinuangan sa ni pulukoy nako ngano man. Tanong na aragon. Isa mo na young man nga na 65 na rin puno daw edad. Na atong tuig 1967 mao'y pagmugna sa pagtulon ang PBCM. Tungod na atong mga tao nga mga nitibo nga gidala ni Master dito ni Tagliyong. Iya mo itong unang pagtukod ni Master sa pagtulunan. O kanang pagtulunan ngayon gitukod mo ng PBCM. Niya ang mga tao unang niyang gipundok mao itong mga tao nga mga nitibo nga nakasabot sa kahimtang ni Pablo nga kinsa kadto si Pablo sa pagpailan ni Master siya di ito si Pablo nga pagtungha kay tungod atong manok nga gibilin
Unya, nanang panahon na 1967, kung kamao ka mo, kwenta, yunerke, unsa may tawag sa usa ka tawo nga nag-edad og 28. Ingnon nimo old man. Kay pagtukod ni Master na atong tuig 1967, nataw siya tuig 1939. Unya imong minusan ang 1967 kano, mugawas og 28 ang edad ni Master. Si Kristo na itong panahon na, pag ministerial niya, 30 ang iyang edad. Ha? Basahon ko. Ikaw doon, huwag mong kahibang kagan doon sa kasulatan. Ha? Nagpatuga-tuga ka o, ha? Basa-basa o niya, wala kahibang kagan nga ang edad ay sa atong Ginoong Kristo sa iyang pag-ministerial, 30 na ang iyang edad. Busa, ikaw, Yunerke, nagkuhan lang ka. Sa tawag ka ng nagsalimuan ka sa imuhang pagtuo. Ha? Busa, ang pagkatao ni Kristo sa iyang pagtukod, sa iyang pagtulunan, ang iyang edad nagsugod og 30 ang iyang edad. Busa, nanang tungora, mga higala ug mga kitsunan. Si Master, ang iyang edad pagtukod sa pagtulong PBC, nag-edad siya og 28. Busa, ang tagna sa Biblia sa Ecclesiastes 4:15 gingon, ini Good News Bible to the English version. Basahan ko. I thought about all the people who live in this world, and I realized that somewhere among them, there is a young man who will take the king place. Kanang hari, kanang king, na siya ang lugar o dapit. Unya kanang lugar nga iyang dapit, doon na may mupuli nga usa ka batanon nga lalaki. Nga kana siya katumanan, kana siya dapit sa Espiritu Santo. Pusa ang Espiritu Santo, magbaton yun og lawas. Unya, kinsa man ang muhatag og pagpasabot niya na, kini sinerke? Kinsa man ang mupasabot anang mahitungod anang yang man? Nang katumanan sa yang man, dapit na sa Espiritu Santo. Kami ang mupamatuod ni anak kay sumala sa unang Pedro 1:12. Mga tao nga nagwalay mahitungod sa Espiritu Santo. Gihatag ang pagulagway na dinis Biblia, basahon ko. Unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 12. O kanila gipadag na dili silang kaugalingon, kung dili kaninyo nag-alagat sila diha sa mga butang na karon gipaybalo na kaninyo. Pinagi sa mga tao nga nagwalis mayong balita mahitungod sa Espiritu Santo nga pinalagikan sa langit, mga butangan ni ang mga manulod ang nandun sa pagsudong. Pusa, may gigamit ka kasangkapan, mao ang Espiritu, mao ang mga tao, kinsa mga tawhana. Ulay laing kining inyong patalingugan karon mga higala. Pero niya, nag-escort man ko, nga asa dapita, ang kanang mukuha, naman kuno na sa halayong yuta, nga mo'y mukuha atong gingharian nga mo ang pulong sa Diyos. Niya ang tagna. Sa Isaiah Kapitulo 33, versikulo 17. Ang imong mga mata makita sa hari sa iyang katahom, sila makalantaw o usa ka yuta nga tuwa sa layo. Asa mang yuta nga naa sa layo? Nga na ang hari, kanang hari, mauna na sa ang mupuli sa dapit sa atong Ginoong Hesukristo. Siya na sa itawgon og hari. Pero dili man na hari nga makita no kay si Kristo gitawag og hari, pero asa man siya na tao? Dito sa pasungan. Ha? Si Kristo, busa sama usab nining dapita nga dunay hari nga nasa halayong yuta nga makita ang iyang katahom. Asa dapita sa halayong yuta? Munang gitag na sa Isaiah Kapitulo 24, versikulo 15-16. Pusa himayaan ninyo si Jehovah sa silangan, bisan pa ang ngalan ni Jehovah, ang Diyos sa Israel dito sa mga pulo sa dagat. Gikan sa kanatumian nga dapit, sa yuta, nakadungog kami og mga awit, himaya alang sa matarong. Naamanday kuno sa silangan sa mga pulo sa dagat. Ug asa man sa silangan sa mga pulo sa dagat? Naa sa kinatumian sa yuta, ug asa man ang kinatumian sa yuta? Ngamo kana, munang silangan nga layo sa mga pulo sa dagat. O kinasa man ang katumanan kanang mga pulo sa dagat. Nga mao kanang katumanan sa tagna sa Biblia. Muna kung kuhaon na to ang nakasulat sa world history, Philippine world history, insulat ni Sonia Imsaydi o si Gregorio Imsaydi, nga nagyasgot ka na nga Philippines having 7,107 island, it is the world largest in our archipelago. Ang Pilipinas daw, matod pa nila sa ilang pagtuki sa suod sa Pilipinas, adunay 70,100 ka mga isla.
Ngunit ang katumanan sa gisgutan sa Biblia. Nga doon na'y katumanan ang Pilipinas sa tagna. Inya karon kinsa man ang naidapit nga nagpamatod. Ang dapit-dapit na sa Espiritu Santo. Kami ang nagawali may tungod sa Espiritu Santo sa katumanan. Bisan pagdili mo totoo ni Master Tomas Winyo nga mo'y katumanan. Pero mo'y hununaa nga doon ay mga butang ni Kristo nga kuhaon dapit ang mukuha mo ang Espiritu Santo. Kinsa man ang Espiritu Santo ang inyong tutuan, kanaaman mo, kanunay man mo nagtuto, ikalabi na ni mo yun erke. Pero timan ilang yun erke kanang akong gisulti bitaw ni mo. Nga gingon, nga matod pa nimo si Master Tomas Winyo bisag wala mabaw, imong giingong nabaho, nagbugal-bugal ka. Ha? Di man ihap lang yun og mga adlaw. Basta yun erke. Ha? Mabaho gyud ka. Di man ka lang na. Kini akong isulti nimo wala ba gyud ingon nga dili ni matuman gyud nimo. Panalipdig yun. Ampo yung todo. Yun erke. Ampo. Tawga ang tanan nimong gituhuan. Nga dili mo abot ka ng panahon na. Kay ikaw kaning pagpanamastamas nimo kang Master Tomas de Eugenio Senyor kay wala dili maligid ka mo tuo. Basta lagi na basta mabaho ka gyud una kang mamatay. Kay manamastamason ka man kayo. Ha? Iya pangiingon nga na bangkarutan ako kay wa na ko tubaga sa Binoy sa ngipon ug si Tomas. Giingnan tika na atong una pang mga panahon nga sa pag-abot ni Florencio Batoy. Painumduman na lang siya sa ilang pagkuyog-kuyog atong panahon na. Unsaon paghibalo ni Florencio Batoy nga si Binoy sa ngipon mauro dai si Master. Ingon man si Master. Na ako'y kauban kani adto. Ako bitong padulgan og bitin pertindagan na hadlo kas tanan. Nya unsaon man nimo bisan ikaw pananglitan ron. Example lang nimo. Unya sa diha na nga niabot ka sa pagtunon ng PBCM. Unya, gipahinumduman lang ka sa inyong pagkakuyog-kuyog. Wa pa ka magsulti nga na ba kay kauban atong panahon na. Si Master na lang ang nagsulti nga may kauban siya ni atong panahon nga diin sila nagkuyog. Unya, muna na iyang isulti nga gipataparam ito na ko kuan napamanggani sulti ni Florencio Batoy nga perti nilang lalisa. Ibaw ka? Kanang unggoy nga gamay, ha? Gipakitaan, kumidyahan lang to si Florencio Batoy. Giduot na bitaw sa punuan sa lubi ang unggoy gamay. Naguba ang baba. Perti nilang lalisa, matod pa ni Florencio Batoy ni atong panahon na nagkakuyog pa sila si Bino sa Gipon. Ingon na yun si Bino sa Gipon. Suko ka, kaya tungod aning nagubang naong. So, gikuang ang naong sa unggoy. Oo, tanawa. Pagtanaw nero, kaya nawa mangguba sa naong sa unggoy. Kana lang gani yang gisulti. Kana gisulti na ni Master ni atong diha na nagkita sila sa pagtulo ng PBCM. Nag-abot na sila na atong tuig 1980s. Unsaon niya pagtuo ni Florencio Batoy nga katong Bino sa ngipon maoras Master. Kay wato niya buhatan ni Master ni atong panahon na. Sa mutuo kay Florencio Batoy nga nagtuo man to ni Papa Sabas. Busa ikaw, timan ilo na yun ke. Kini gisulti nako. Timan ampo sa tanan bisag kinsay imuhang tawgon basta kining akong gisulti nimo kay namastamat ka kang Master maabot ra nimo busa taas pa untang ako daghan pa akong igsusulti daghan pa ako kay akong pamatud-an ang kining Espiritu Santo katumanan Divine Master Tomas Winyo pero napupos naman sana ang akong oras mingon na lang kining inyong lagad brother Aquilino Valencia ug sa ngalan usab sa libalaan magtutudlo Divine Master Tomas Winyo nga mao'y katumanan sa Dios ni Espiritu Santo ug mingon na lang ako kaninyong tanan daghang salamat ug sa inyong pagpamati maayong hapon kanatong tanan.
Kamo na minaw sa Sipiana DYLAAM 909